Gipaabot karon kun unsay aksyon sa Local Water Utilities Administration kon LOA kalabot sa desisyon ni Cebu City Mayor Michael Lopez Rama pagtaktak sa katungdanan nila ni Attorney Joey De Luz III, Miguelito Pato ug Judeline May Sino. Niadtong Huwebes sa buntag giserve sa Cebu City Government pinaagi nila ni City Legal Officer Attorney Jerome Castillo ug City Administrator Attorney Colin Rosell ang Notice of Termination nga nagtaktak nila ni De Luz sa isip chairman, Pato ug Sino isip mga miyembro sa MCWD board. Sa nasayran, ang Local Water Utilities Administration kon LOA mao'y dunay gahom pagtudlo kung si kinsa ang ihulip sa gipang taktak nga mga miyembro sa MCWD board. Matod ni City Administrator Attorney Colin Rosell na nadawat sa MCWD Management, MCWD Board of Directors, ingon man sa Local Water Utilities Administration kon LOA ang Notice of Termination sa nahisgutang mga opisyal. Kay hinumduman, niadtong buwan sa Setyembre tuig 2022, nisangat og petisyon ang MCWD Employees Union ngadto sa Ombudsman Visayas aron ipatangtang sila si De Luz, Pato ug Sino. Gialigar sa union sa ilang petisyon mao ang pagpanghilabot nila ni De Luz ug mga kaubanan sa appointment og personnel selection process sa MCWD bisan kun wa kini labot sa ilang trabaho ug ang pag-us-us sa kita sa MCWD ngadto sa 62% nga ilang gipasangil nila ni De Luz, Pato ug Sino. We'll just quote the pertinent provision with the legal doctrine that the power to appoint carries with it the power to remove or to discipline, as re-echoed in the celebrated and latest decision of the Regional Trial Court involving the removal and termination of MCWD Board of Directors. We are thus referring to the case Regional Trial Court, Branch 17, MCWD Board of Directors. The previous case, attorneys Ralph J. Sevilla, Augustus P., Attorney Cecilia Adlawan, plaintiffs against the Honorable late Mayor Edgardo Labella, the LUA, and the previous appointed directors in civil case number SEB 19-09477 CV. In other words, as of today, Attorney Joey De Luz, Miguelito Pato, and Miss Judeline Sino are therefore removed and terminated as members of the board of MCW. Human na dawat sa Ombudsman Visayas ang petisyon, ila kining giduso ngadto sa Cebu City Government aron maaksyonan. Kini maoy rason nga si Mayor Michael Lopez Rama nimando nila ni Attorney Jerome Castillo pag-imbisigar sa petisyon sa mga sakop sa union sa MCWD. Si Attorney Castillo ato sa ilang gipatawag nga press conference atong Huwebes sa hapon ni padayag sa ilang panghinaot nga aksyonan gilayon sa Local Water Utilities Administration kon LOA ang Notice of Termination. Matod nila ni Attorney Castillo ug City Administrator Attorney Colin Rosell sa maong press conference nga dunay legal consequences nga mahitabo kung dili mo pahawa isip mga MCWD board members sila si De Luz, Pato ug Sino. Usa sa gibasihan sa Cebu City Government pagtaktak nila ni De Luz, Pato ug Sino mao ang desisyon sa Regional Trial Court nga ni dismiss sa civil case nga gisangat sa kanhi mga miyembro sa board nga sila si Augusto P. Jr., Ralph Sevilla ug Cecilia Adlawan batok ni kanhi Mayor Edgardo Labella. Sila si P. Sevilla ug Adlawan gitaktak ni kanhi Mayor Edgardo Labella ug ang gipuli mao sila si De Luz, Pato ug Sino. It's up to them if they will not follow. The law is with us. Remember that the side of the law is with us. Na anay mga consequences ug di ka mo follow of lawful orders. Of course, kung dili ka mo follow, sakto sana. Doon ay consequences. But remember, kung di ka mo follow sa balaod, ang mahitabo sa nimo, ang balaod mo'y gabutang nimo, ang balaod rapod mo'y mutangtang nimo. Kini ang balita. Amy Matis, Cebu City News.